So. Ang mga tanom ni Mother. Ang iyang mga tanom. Bato ta dito sa balay sa kuang igsoon. Tabangan ako sa luto dari kay birthday siyang anak guys. Makikaon ko. May gutom kayo biyahe. Oy, hindi ka kasi biyahe gutom kas tanan. Okay, mo ni ilang balay. Oh, nilutan na may kuan oh. Ko? Nga lagi lingkuranan. Oo, ay, may paranan nga naandan. Nice. Na jud na. Init. Kumakan ko. Dili kong ko. Ako ha? Kaya nga naman. Kanon ako sayo po eh. Natawagan na dai ka. Sakto kayo. Pag abot yun ako dere. Sa mga sayo. Pag gumaniyag eh. Hala. Video dugan ko. Wala eh. Video dik ni mo ko. Wala ka na daw. Angat lang. Iyan sila. Magluto daw ko kanang result ko no after 4 to 5 days or 5 to 6 days niya. Ingon siya ko kan makuno. Dagan ko na ko sa'yo. Pero okay ra daw. Kaya may ilang ko na nga. Babaan ko ba? Tapos, yun siya nga. Pwede ra ko na lang mada sa kanang training. Ba siya. Pagpalit sa guys ka. Kuan ka. Unsa day mga gipang interview di ay. Sila ante, naghatay silang script. Di mao. Ako pa may ingon man sila nga patunan ang katong makol guide. Mo to akong tunan gani ng buntag. Pag kuan di man di dahil man ilang pangpangutana oy. Awang bitaw ka Wala. Gwapa kay nga birthday. Eh, gwapa kay nga birthday guys. Pero ante ba nag-video ka kay nag-ana-ana di ko. Nagwapa kay ano oh. Paduol na to. siya mga picture. Oo. Ay, si Bente. Abot ang uban oh. Abot ang ubang bisita. Eh, kay magluto. 20 na jud inta. Wala. Gay, gara-gara. 18, God bless. Gusto dito ito, 17. 19. 19 di ay. Sinuibe, tiguang na. Hindi, meme. Tiguan na, badlungon ng gyapon. Pablisan ako kay bay. lagi ko! 19 ka, awa upload. Nakaw na ba kayo? Basta Aso ko, kato. Dali nga to ko. Kakaasog gidis, samidlis. Muna, hindi ko. Dem dayo sa tabi me. May ilis ako. Asa day mo mga to? Excited, good yun. Hindi ka mukhaon. Di ginahan ko pahuway ko dayo. Pwede ka mo uban. Ayaw kasi ating G, kinasa pa picture. Tagsa mo ko. Ang pa. Ikaw ani kay wala kay liga sa motor ng Tijubi. Ayaw niya na lang. Pagdaguta. Kay mo ato, bahaton lang kag kuan dito buling na sa kamay. Bebe, papunika ko. Kasi pala mo. Papunika ko. Dito mo tong buling mo nga mo ba? Sa nya hapon. Oo. Nya hapon ba? Amo to, pumunta na Asa tayo na? sa ihaton. Madahan. Bre, pakunika ko. Pumunta na to sa ihaton. Yan lang naman to. So, inigaton mo. Ngano day ka manguan lagi ka ina wala ko signal. Di gamit ko. Awa ko na oh. Gani na oh, ikaw ba? Wala ko cellphone man. Lagot ko na mo da. Wala ko cellphone. Asa rin mo cellphone? Ma. Mo pa pagabot yan te. Ini harata mo to panawag. Kita ka ka? Kita ka sa mong kuan. Katong miss call. Nawag demo. Wa jud gamitin yung mga cellphone na. Sa way gamit kay exam mi oy. Eh ini ikaw man di ka mo tanong sa suba. Dili, laro ko palibyohon na mi mauli laro ko. Wala maneron. Oh, kay mo antum sa balamban ma. Antum na na. Isa na yung court. Gatas na ba ito gani? Nanay kamay. Hindi, asa mo sa tanan? Sige, halin. Alin din din. Na mo ulit ako. Nailis ko. Asa mo rin ha? Asa mo bukas sakit sa uni mo? Ano ba nagsakit imong ulo nga kuan ka nang giingnan ka. Nga na-disappoint nga. Kuan okay ra man ka ha. Pagani na klaro nya ang kuan.
May palagi gapon, wala ko na uli diretso ni. Hapit ko sa kuan cellphone. Kaya nag-recruit din sila dito. Nihapit ka. Nilabot na. Kapon na mo gapon ko sa liman ka. Tubok adlaw gi gababad sa kuan earphone niya. Lang. Bye-bye sa guys. Bye-bye sa mga kalog. Mabisi sa mga kalog ha. Bye-bye.